Kini nga kong kahasol bahin sa nisa nagkaduol na nga bugnong lugay nun. Kini magong akong bana usa ni siya kakonsihal sa among barangay diri sa among dapit. Igo lang gini siya nakakapyot sa ikapito. Hapit kini matagak. Karon nga mibukal na ang kaldero sa politika, murag nang ambisyon ni nga mudagan og konsihal sa among lungsod. Ug mao ni ang nakahatag na kong kahasol karon. Naglisod bang gani sa barangay, sa lungsod na ba? Mao maguni ang mga panghitabo. Hula-hula migo, taga diin kamo. Kami ang bulanon, dili taga dinhi. Tultuli kami, balay sa kapitan. Balay sa kapitan, asa kami agi. Eh, Pastor! Oh! Oh, nagbarong ka man. Binyang! Sa manay ka, ha? Sa barangay. Barangay hall, atong sa barangay hall. Eh, nagbarong man lagi ka. Oh, kalimuti ka nga, kalimuti ko pagsulti ni mo nga doon na rumi special session. Special session, nga naman, ha? Mo pasar mi og resolution nga magdeklarar nga matagbuan sa Oktubre sa pizza size, ideklarar na mo nga adlaw sa tong barangay. Usay adlaw sa barangay ba, uy? Birthday goods tong sa barangay og nasyudad pa na charter day, na province ba founding anniversary. Mao nga kay barangay raman mo nang adlaw sa barangay. Ah, mao ba? Oh, sama liburon karkar silang para 20 lawas mo na. Kay bago lang mo nahibawan nga kini nga tong barangay nahimo ning barangay sa buwan sa Oktubre, pizza size, mga 5 na katuig ang nakalabay. Oh, nindot sa pastor, ganyan pasidunggan ang atong dapit, ang atong barangay. Amukuyog ka ba? Aron maminaw ka sa mong sesyon. Nah, ikaw na lang, uy, dagan pa kay buhaton. Sige, sige, adon ako ha. Ay, kadito na, pastor. Oh, ngano ba? Ngano ba? Kada bang barong nimo, Mm. ilisi unya na, uy. Ngano man? Pagpalit og bag-o, uy, lagom na kay na, oh. Nay, kwilyo, oh, murag nasunog. Mau bitaw, pila na katuig ning baronga Pagka hermana o hermano mayor pa man ni nato sa bunok. Palitin niyo kog bag-o ha. Ah, hindi ka dawat sa imong honorarium. Yun na binyang, wabay baligyang barong sukay, okay? Usabay okay, uy. Ay, kuan, patahian ta na lang kag bag-o. Ay, salamat, darling. Sige, sige, arin ako. Sige. Angayan sa ka nga magbarong da. Nga naman binyang? Murag praha. Oh, sabay praha, Ay, prahaya ba? Mao na nga kung bana nga si Pastor. May dugo gid siyang politiko. Tatak RMN ni siya. Kay ang iya ko nung lolo kani adto, dugay man sad nga nahimong kapitan sa ilang barangay. Wa gid ko nay pildi-pildi. Kay sila naman ko nung duha ang nagpuyo silang barangay. Og sa pag-uli na sa kumbana, kikan sa sesyon, Mayong buntag, Senyor Kapitan, kaming nagpalutaw sa among sakayan. Unsay inyong karga, unsay inyong lulan, si Paul Sundang sanggot. Oy, Binyang! Pastor, abot ka naman lagi. Dali na kayo ng sesyon na, special raman kod. Usar ka topic ang mong gisgutan sa kaitim ba? Approve na. Oktubre 6, mao ng adlaw sa barangay. Unya, unsa may mga kalihukan? Doon ay daghang cultural show, doon ay festival nga paghimuon, banggas balak, banggas balitaw, nga kalingawan sa karaan ba, kanang naakuan na, tingilig triathlon sa, triathlon, tingali na, sa day? Usabay, Triathlon? usabay triathlon, oy, usman na pastor, oy. Liso kalitokon, oy. Tulo na ka klase sa sangka, gikas dagat, dahil mama, disos bukid, nya langoy, bisikleta, dagan. Uy, kana! Nindot sa na. Anya, usabay nga, anang, triathlon, usabay na. Mabatay na triathlon. Sobra, oy. Para maligri ba? Mao nga mangandam na lami. Doon na siya mga duwa askaraan kanang kat-kat sa taas kay kawayan nga dunay kwartas tumoy. Mo na nga banhaw na namo kanang dakop-dakop baktin nga Butangaga City, Ligoon. Nahimuon sa namo kay makahatag man nagaligri. Uy, nindot di ay. Doon na siya paugnats kusog kanang balibol nga dayon-dayon. Paniyan niya tong uyuan nimo, may matumuduwag balibol. Balibol ba, oy? Napungkol matong uyuan ako. Tod, no? Mabisi na sa kuan eh. Oh, nga naman. Ako may chairman sa Kalingawan. Basta aligri lagi ni. Grabe ka niya day ka busy, ana. Pangandam man pangandam. Si pangandam ba, oy, pastor? Oo, mupasaka na sa sunod elections barangay, mupasaka. Nga nung sa day plano ni mo, ha, pastor? Kuan, lagsaba ha. Kontrahon ko ng kapitan. Unsa? Uy, pastor, uy! Pataka ka lang magyawit diha. Yes, binyang mo na matuod. Kaya ako nakita nga daghan na kayo ang wa makauyon sa atong kapitan. Tuwa ang trabaho syudad. Ha? Bisag, kuan, bisag, biya lang barangay. Unya, mukontra ka, ha, pastor? Yes, binyang. Mau magsusugod na ko.
Kay mahinayon og dili ang eleksyon sa barangay, ready na ko. Hilom da, pastor, oy. Oh. Lamlam lang yan ang baba ni mo diha. Hapit ka man gani makadaog sa biaging eleksyon. May gani ka nagkagunit ka. Nya karon nagplano ka mudagang kapitan. Wa pa man ko wa pa man kay kumailhin ni adto, wa pa kay kumailhin. Ay bisag karon. Kuwang ka pas popularity din sa tong barangay. Dili ka pa kay ilado. Kon, magmilagro ko aron mailhan ko sa mga tao. Usa milagro ba? Magsugod-sugod na ko. Maghimo kog pundok-pundok sa mga tao. Pundok ko na ko. Nihatagan ako bugas. Manghatag tag t-shirt nga green. Green. Oh. Nya sa masingan ana. Pareha sa parehas ba sa Hilo Army, ang ako kuan sa Green Navy, Green Navy. Usa Green Navy. Na may Hilo Army, di ang ako Green Navy. Ay, hilom da, pastor, oy. Sunod ka mas Cordoba. Pangandam ka na binyang. Sabi ka, oy. Di ka pa may baw, di pa ka may baw sa dagas panahon, ha? Onya, unsa ba sa slogan nimo, ha? Oh, kaya ang ilan tos Cordoba, kuan man, kuyog ta, bisag di ta kauban, kini ako ulayan sa ni, kuan nga ako. Og unsay ako imo, og unsay imo ako. Oh, di ba? Di ba binyang okay ba? Ambot ani mo pastora ka. Ha, basta mangandam lang ko. Duki pa tong elections barangay pastor. Oy, muuna pa ganing elections mayor. Okay, basta mana. Mangandam lang ko. Moabot ra magyong adlaw. Preparado na ko. Bahala ka na, oy. Murag wa nagilaing nasod sa oning akong bana. Murag mauragin ang politika. Kay di gabi nga biuli ni gikan sa barangay, may gisulti ni siya nako. Nga hapit na lang muulbo ang akong kasma. Kaspa. Yes, okay. Ngano ka da, pastor? Ha? Naunsa ka diyan, ha? Naunsa ka? Kuan, nagpurma-purma naman. Usay purma-purma pa, pastor, oy. Nibukal yung kawa sa politika. Nagpurma-purma ng managang ang managan og mayor og ang konsyal sa lungsod. O niya, ha? Natural man gid na kay mao naman ang elections mayor. Binyang, nausab ang akong hunahuna. Ha? Usay nausab? Nakahukom nako nga mudagan kong konsyal sa lungsod. Oh, ha? Unsa? Uy, pastor! Unsa to, pastor, ha? Unsa to? Oh, Binyang. I changed my mind. Mudagan ko konsyal sa lungsod. Na, naglisod ka man ganis barangay, lungsod na ba? Suwayan na nako. Kay hunos sa aparador. Di biya mo matagan ng panahon. Ha? Makabagdok na ko, di ba? Pero malisod ka na, pastor. O kung sa may nakalisod, Binyang, ha? Unsa man? Dinis atong barangay na ilhan ka. Pero sa Oh. lungsod, ha? Pila naman kayo nakailani mo, ha? Sayon ra kay na, Binyang. Sayon mo na sayon, ha? Unsay sayon? Magbuhat kog milagro. Unsay milagro? Nga unsa may buhaton nimo, ha? Kanang imo nang drawing o nang imong naong dasparil, ha? Mao ba? Kuan, dili, Binyang. Dili. Kay unsa ba lagi buhaton nimo, pastor, ha? Unsa man lagi? Milagro, miracle. Kay unsa lagi buhaton nimo, ha, pastor? Magunahuna pa ko. Amaw. Nabalisa na hinuon ko, ug unsay buhaton sa kong bana. Magbuhat ko nun siya milagro. Ug di adlaw nga doon ako'y nabasahan sa banat, kay binisaya man ni nga mantalaan, gisultihan ko dayon ang akong bana. Pastor! Hoy, pastor! Nga ano ka na, Binyang? Ano nga, ha? Basa-basa ka mong ng Biblia. Ilagay bong pastor ko nga anak ko. Mong basa-basa kong Biblia. Ay, hilom di ako eh. Sa unsa na bala na isod ng imong utok. Kaya nga ano ba? Unsa ba nang gidaan mo? Unsa ba nang... Ay, niya sa banat. Nabasahan ako niya o niya. Nga, usa ka Amerikano nag-video-video dinis atong dapit. Unya pagkahuman, labihang panaway sa atong nasod, sa atong lugar. Kitsa ba ng Amerikano, ha? Sabi niya nga, Sikak. Sikak, Sikak. Nya, gisaway ang atong dapit. Unsa may ang gisaway? Nasabo ko kay asiras. Hugaw kay ang mga paril, baho kay angso. Kay ang mga tao pataka na og pangihis paril. Basta kay daghan kay ang gisaway. May sad no na, wake up call na. Wake up call na itong mga Pilipino nga, ha? Na itaw nakakita sa itong mga sayop. Ay mao lagi.
Kini kung pataka lang pangihis daplin, mao na hinungdan ana, mo nang hugaw kay tanan, hastang hugawag yun. Mura nagkatong pare nga nagmisa sa kapilya. Unya luyos kapilya baho kay kanso. Perting suko as pare, giapil niya siyang misa. Nya, sa may pungos pare. Matod pas pare, kanta pang kinsa may nangihi sa luyo, baho man kay ngangso. Unya, sa may tubag sa mga tao? Mga barangay tanod ang mitubag. Gikanta sa nila. Tubag sa sila nga, dili na mag-usab kami. Nakabantay ko nga hugot na gid ang desisyon sa kumbana nga mudagan og konsehal sa lungsod. Pero ako siya gipahimangnuan nga wa kay siya mailhi. Og diya siya gisulti nako. Unsa pastor? Ha? Kining magpinarihas ko sa Amerikano nga hinawayon ba? Sawayon sa nako ang atong lungsod aron mailhan ko sa mga tao ba? Mo-react silang tanan. Unsa to? Karong sunod session, mag-privilege speech ko para mailhan ko sa tibok lungsod ba? Sawayon nako ang tibok lungsod. Or ni paging mailhan ko pareha sa Amerikano, manaway. Nga, ibutan ako sa internet, sa facelift. Facelift ba na? Nga mo privilege speech ko para mailhan ko. Mitambong gid ko sa sunod session sa barangay ug naminaw lang ko des daplin. Kay maminaw ko kung sa ipanulti ni pastor. Ug sa pagsugod na sa session, Present ang tanan, including ang kapitan. Ay, ako man ay kapitan. Business of the day first title. Privilege speech ni Kagawad Pastor Tenorio. Kagawad Pastor Tenorio, you are recognized. Honorable Barangay Captain, my fellow kagawad, tri-media who are around, audience in the gallery, good afternoon. I will deliver my privilege speech in Bisles, Binisaya in English. Ang ako rin kasulti, nga doon ay 20 ka mga katarungan kung nganong wa ko makauyon ni nga tulungsod. Di na mga tao patakalag pagihi di as daplin. Nagkatap ang mga nindag isda panahos kagabion anas daplin sa karsada. O ang dili sa mayong paminaon nga dinhi sa tong lungsod ang mga single nga motor nganlan naghabal-habal. Mo ni nakakusog sa rape. Ang mga kanal nagpasad ng mga plastic. Adunay tigbakay bisig Birnes Santo. Mo ni kung nakita sa daghang mga bati ning atong lungsod. Dili ni matago kay ako ning gibidyohan. Ay i-upload ko rin sa Twitter, sa YouTube, sa Goggles, mga ilokog danog sorry ning akong pagpanaway ning atong lungsod. Pwerte gyud akong laguta sa privilege speech sa akong bana. Mao ang gisudyaan ko ni. Igo lang ni katawa. Nganong ka tumay mong gipanulti ha, pastor? Pero, Binyang, pwerte na sikatan ako. Ako'y nahimong topic sa tanan. Ha? Talk of the town ko. Mo bro, nangayon sa kong sorry, Sorry sa imong kagaral. Pwerte sa kuha sa mayor nimo. Ipa-deport ka. Oh, siya ipa-deport ka? Taga dinhira man sa ko. Na? Oh, wa na Binyang. Pwerte na sikatan ako. Mailan ako sa tibok lungsod. Kay husto man sad ang akong gipanulti. Husto sa imong kagaral? Wa ka ba mahibaw, pastor? Nga dunay kaoba nimong konsehal sa barangay nga naghimog resolusyon nga nadeklarar nimo og persona non grata? Unsa may persona non grata? Unsa man kuno na? Nga wa ka kuno batasan. Wa kay buot. Pataka ka nagtabi. Maong palayason ka dinhi sa tong barangay. Pabalhinon kag puyo. Persona non grata. Basta sikat na iko. Maong mudagan ko. Mudagan ko konsyal sa lungsod. Bisag ideklarar pa ko nilang persona ng grata, i-deport ko nila dito sa kuwan, kalituban, okay ko. Sikat ako, ilhado na ko, popular na ko, yes! Mudagan ako konsyal, yeah! Mao na nakahatag karon ako og kahasol. Para lang gid nga mailahaning akong bana para musikat. Nagpinarihas na itong usa ka Amerikano nga nanaway sa Pilipinas. Mao sa niyang gibuhat sa kumbana. Hinuon, aduna say nakauyon sa gibuhat sa kumbana, pero doon na say naglagot.
Palayason gud ang akong bana sa among barangay. Unsa man og kamoy pasultihon? Padaganon ko kanig konsehal sa lungsod tungod aning iyang gibuhat. Unsa man og kamoy pasultihon? Binyang. Hello, Bertan, may adlaw. Mayo. Gingon man sa tanan nga nagpamati ka na turon board, may adlaw. Salamat kayo. Ug sa tanang mga taxi driver. Oh, ako na sakyan karon nagpaminaw nato pag thank you. Sugod nako, mao gyud paminaw sa Dr. Pinya po board. Dr. Pinya. Lani Pinya. Tanang mga taxi driver, mga pedicab o kanang mga tricycle driver. O mga Labi na sumandako sa wireless ilang gili. Ilang gili dilma. Mga merkado ron board. Mga balhabal driver diya sa ilang munsing panilag, lain da panilag, mahunong na diya kay sipag ilang radyo. Thank you sa ngatanan. Salamat. Sa mga balhabal. Kanang mga tindahan, kanang mga stall na sa mga prutas sa board. Diya sa merkaduhan. Merkaduhan. Masumpay-sumpay nimo. Thank you kayo. Maminaw. Salamat. Labi na ni Marlon Anggo, no? Si Honorable Ronnie Lastimosa, ni Wilfredo Sabala, ug ni Ito Clicaros, nga mga laing mga diehard ni atong tulumanon. Sige, si Binyang atong sender. Binyang. Kini mo kong iyang bana, mura ni katong Amerikanong nanaway ba sa Pilipinas? Oo. Last ni nga konsihal. Karon nga nangandoy nga mudagan og kuan. Konsihal nas lungsod. Nangandoy nga mudagag kapitan pero moona man ang eleksyon sa lokal. Ang tumong siyang bana mudagag konsihal pero kini ang bana wa kay ni ilhi. No, ug lungsod na. Sa ilang barangay na ilhan. Pero og tibok lungsod na, wa kay ni ilhi ang bana. Mo na yang gina ni Binyang si pastor nga. O ayon na lang kuan kay wa jud kay ilhi lungsod. No, nga unsa pagkadaog nimo? Ug mudagan kag konsihal, mupasaka ka nga konsihal ka ras barangay, di sa barangay na ilhan ka. Ilhan sa kuan. Pero tibok lungsod wa pa ni sa ilhi. Mo tang gibuhat sa bana nagparehas tong Amerikano na naway. Nag-privilege speech sa ilang sisyon. ang ilang lungsod. Ang ilang lungsod. Na kini atong lungsod ay mga tao rin ipatakalag pangi. No, mga barbecuehan mga hugaw nga bandal-bandal na mga kuan. Mga kanal, mga drainage nga pertinaganan kuan sagbot. Mo nga dunay nakauyon sa iyang gibuhat, dunay siya nakasaway. Mo nang dunay mga kauban niya nga magbuhat og resolusyon nga ideklarar siya nga persona non grata. Kanabang tao nga way batasan way kuan kanang murag way gabaos way nga tao nga way gabaos way puangad ungrateful. Gisaway ang kagalingong kuan. Mo to style atong Amerikano. Mudagan man nakauyon nasa ni sopak. Pero nangay nagpasaylo tong Amerikano. Ang maka wake up call ba? No, nga atong mga kuan ibaw. Kakatong isgutan tang Amerikano board ang wake up call dili mao ang iyang pagkahimo. Kung wake up call ang iyang gihimo dili mao dunay gamay nga pagdaot para nako kuan lain ang kuan. Lain ang opinion sa mga tao. Doon na sa uban nga nakauyon. Kuan. No, bisan si ang gobernador sa kaya ato na ning kuno. Okay, did I say wake up call? Ato ito nga, agyahang yun na kumayon ta, kung makakita ang mga kadagkuan din nga muni ang atong kahimtang, ang kanal, ang dan. Ilan abangan nindot pagkahimo. Di mo to sa Pinoy God. Morage. Pero diri siya na puyo. Oo, pila ka tuig siya nga puyo sa atong Pilipinas. Pero kuan lang, lain basta lain ang reaksyon. Pero nangay magpasaylo. Pero kining ang bana karon gusto nga mailas lungsod mo ni gibuhat aron mailhan siya. Nya dayon. Sige panaway. Atong kuan dire. Atong tubig nga kuan di mo agas unsa na. Sige lang bro. Mo ni nga pwede laguta tao ni kuan sa Binyang. Nga mo ni gibuhat siya bana nga do na sa ni nakauyon. Pero unsa may papasultihon padaganon ko baka ni konsehal lungsod tungod ning
Muto style yang siya bana kay mut- ni ilhi. iya tong game board para ma-popular siya. Mailhan siya na sa tibok lungsod. Oo. Imo sa to yan style. Sige lang. Suway lang. Saway lang. Oo. Pilay pa duha. Oo. Pilay patsambahan di ay. Pakuha na lang Suway siya. lang. Kanang pabuhatan lang mga maing buhat. Ayaw lang sa siya Oo. pasubra kay maglagot pa sa matawa to. Ay lang sa pasaway. Maghimo siya o mailan siya nga kanang nindot nga pagka ilan niya nga oy o di na si Oh, kuan. kani Oh, diba? kana may iso. Kaya itong mga tao patagal naglabay silang plastic ana sa kuan mga ana sa Kanal, drainage din na ano, mudagan kanal, kanal. din na- oo. Magbaha ta dinhi. Magbaha. Oo. Kana mga issue ingon ana. Oh, dili panaway nga. Dili panaway. Oh, kini atong lungsod daghan kay mga kuan mga mugbuglupad. Kini katong lungsod, Oo. daghang mulatay. Oh. Way tugpa-tugpa. Tugpa-tugpa. Para lang mailhan ba? Sige. Ana lang binyang. Iyan ka sa to sa Mambana. Iya sa tong pamaagi Oo. na mailhan siya. Kay ganahan may ko Para sa tong siya Amerikano. ana. Suway lang, no? Natakay baw. Basi na di. Sige. Ana lang binyaw. Salamat sa pagpadagat tutong tulumanon. Kuda ko ang pasatehan.